Hello, good evening mga ate ug mga kuya. Magluto ta karon og talong guys para sa atuang panihapon. Sayo-sayo man ta nakauli karon. So magluto ta og talong. Gisahon lang ni nato. Tan-awa ang talong guys oh. Gwapa kaayo wa gyud siya kuon kanang why namuyo ba? Kailan ba mo guys og way na muyo? Ato ra ning gisahon guys oy nga butangan natong tuyo. Atong ihulong kay para di siya malagom. So maayo unta kung kining uban nga napili natong talong guys kay pareha aning una natong gihiwa nga walay sundalo ba. Ato ibutang diri ang plangana kay para makakita mo. Ting ting. Wow, wala gihapon guys. Mo ni akong ganahan sa talong niya. Kung ako pa'y mamalit og talong guys, kay dugay po kayo makapili. Kay magsige man pug kuan, magsige man pug kanang hikap-hikap. Nabitaw to'y joke si Kuya Amay guys ba. Ingon si kuan, si Kuya Amay ba to? Ay si tatay. Ay si Kuya Amay di ayo. Naglibog naman noon ko guys og kinsay na diin ako nadungog ang joke ba. Bahin og talong. Unya kani gwapa gihapon Basta ako'y mamalit ako ang hinul-hinulon. Mao lagi nga ang joke ni Kuya Amay na kuno toy namalit ba sa merkado og talong. Unya ang babae nga namalit og kuan talong dugay kay nahuman siya og pili kay nagsige ko nga nangana sa talong ba. Nagsige nga nangana dito sa talong iya yung gihinul-hinul ang talong ba niya. Ang tindera sa talong na irita na. Sus karon pag irita sa tag-iya sa talong sa tindera sa talong ba. Hingnan ko no niya ang babae. Ayaw na lang na hinul-hinula day kay dili na Kibaw na mo unsay guys. Dili ko no nairita man ang katong tindera kay dugay man kay magpili kay murag mahalukop man siya sa tanang mga tinda dito talong, mahalukop siya og ngana lagi ana. Mo tong giingnan siya nga kuan kanang ayaw naglukpa og kanang hinul-hinul kay dili na Tanawa guys kuan gihapon gwapa gihapon. Tumaw to nga nauwaw in taon ang babae nga namalit ba kay giingnan man siya sa tindera. Ug ako pabaya mamalit guys kay ako yung tanawon kung nagsinaw pa. Unya kung nagsinaw pa gani ang panit, lain pa nang nagsinaw lain guys. Kung nagsinaw gani ang panit sa talong, meaning batanon pa na. Kung sang istorya ka Basta magsinaw batanon pa na siya. Unya may manang batanon pa nga talong guys kay kuan man kanang naay daot na akong nakuha. May manang nagsinaw pa kay batanon kay ang batanon dili dagkog liso ba. Lahi man gud nang guwang na nga talong guys kay dagko man sad na siya liso. Unya bati naman sad na lutuon ba kay kuan nagahi na ang liso ba. May ning magsinaw kay batanon pa. Ay naku talong. Sa uning talong So aduan na lang ni siyang hotdon og luto guys. Kay maapsan pud unyang kakunot ani. Gwapa na sad siya. Ang usa ra gyud mao daot. Okay, udi ni nako hotdon og luto. Mangunot na sad ni siya guys kay mainitan man. So tuan na lang hotdon og luto. Bahala kami rang duha ni Kuya Amay mangaon basta kay hotdon lang gyud nato og luto kay butangan lang nato og suka inigisa nato ba kay para di dali siya mapanos. Magkuha sa kuan guys kanang lamas ba. So mao na ni ang atong ilamas guys. Bombay, kamatis og ahos. May gani ang bombay karon guys kay
ni kuan ba ni barato na, pero di gud pod kaayo barato kay tag 300 kapin, pero arang-arang na lang ng 300 kapin kaysa tag kuan guys, tag 600. Grabe sa tong 600 guys, uy. May untag mo balik ni siya tag 100 na lang kapin ba. Ginisang talong ang ating ulam ngayon guys. Then, ang ating kamatis. Unya, nakasabot sad ko atong babae nga namalit guys. Uy nga iyahang gihinul-hinul ag talong kay ug di gud nimo hinul-hinulon, di ka kahibalo kung nabay ulod sa ilawom kay inighinul gani nimo gahi gani ng talong na nay ulod sa ilawom, pero inighinul gani nimo nga humok gani ang talong nga white part sa talong nga kanang gahi maunay walay ulod. So mao tong makasabot pud ta nga nganong kuan kanang gilukop niyang hinul-hinul ang talong guys ba. Yang tindera kay tigulang man mao tong nairita ba basig kanang dalagang gulang sa to guys ba. Atong sagulan og isda guys ba nga pinirito. Daghan pa man tag isda nga pinirito. Kay para muhumot siya kaning dako ato ang gamiton guys. Unya atoan ni siyang hagpatan nga kanang unod na lang ba ang ato ang isagol. Di na to iapil ang bukog kay ug iapil na to ang bukog unya inikalata sa talong masagol ba sa talong mabukog ta. So, kuhaan yun ni nato og bukog. Humot guys. So, mao na ni ang atong isagol sa ato ang ginisa nga talong. Suka guys. Basta butangan og suka guys, ini ana-ana gani sa mantika kay humot kaayo. Para daghan man gud ang atong talong giluto niya para di siya dali mapanuos ba. Mao nang gibutangan nato og suka. Oli, where is Yumi, Oli? Ha? Where is Yumi langga, oy? Uy, naon na di, Oli! Naon di ay si Yumi? Uy, nagtuo kung nawala si Yumi. Naon na di ay ang langga ngayon yung di ay? Ha? Naara di ay ang among langga ngayon yun. Nagtuo kung nawala ang langga ngayon yun. Pag-ingon ako, asa si Yumi. Hintong nga dayon si Yumi, gatiwig-kiwig. Nagkiwig-kiwig si Yumi. Tabunan kay aron maluto. Naluto na
gamay na lang kuwang sa atong ginisa nga talong. Yan. Yan. Muna nakanindot basta batanon pa ang talong guys ba. Nga katong akong giingon ba nga sinaw-sinaw pa nga tungod kay batanon pa siya, dali ra siya maluto. Dali ra kay siya mahumok ba. Yan. So, luto na ni guys. Mauna ni ang atuang ginisang talong with fish. Yan. So, mao to guys. Naluto na ang atong talong. Ato na sad ning hipuson ang atong kuan, atong kalat sa atong lamisa kay mukaon na sad ta. Unya guys, kay man ta kay baluon sa orasa si Kuya Amay mo muuna na lang kung kaon kay gigutom naman ko. Total na luto naman ang atong talong. Kain na tayo guys. Magkuha lang siguro kung gamay nga kanin ba. Ano na kung maghukad-hukad magdaghan. Ako lang kaunon may ako kaon. Ito na guys, kain na tayo, plus isda guys nga pinirito. Thank you for watching guys, kain na po tayo. Bye-bye!